Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, December 6 sa tuig 2024 ug anaa na kita sa unang semana sa Adbiento. Ug karong adlaw usab nga igsoon sa adlaw nga Biyernes, karon usab atong gisulog ang first Friday of the month of December ug katapusang first Friday sa tuig sanglit ang Disyembre, mauman ang katapusang bulan sa tuig. Usbon ko na karong adlaw first Friday sa bulan sa Disyembre, apan mausab ang katapusan nga first Friday sa tuig 2024. Busa akong giawhag gyud ang tibuok banay, ang mama, ang papa, ang mga anak, ang mga lolo ug mga lula nga akong gihangyo nga kung anaay panahon nga makasimba kang adlaw atong i-grab ang maong opportunity nga makasimba. Kung dili makasimba sa buntag, base na ay misa sa inyo ang parokya o sa parokya nga duol sa inyo ang lungsod sa hapon. Busa ako gyung awhagon ang tanan nga mosimba sanglit karong adlaw first Friday of the month man. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga suking tigpaminaw gayud nga kanunay gyud silang naminaw nining ato ang tulumanon sa atong pagpamalandong sa ebanghelyo. Ilabi na gayud ang ato ang mga buutan gyud kayo nga mga benefactors. Kami gayud nagapasalamat sa inyo ang pagkamanghihatagon. Salamat kayo nga ang grasya nga gihatag sa Ginoo kaninyo inyo agayong gi-extend nganhi kanamo nagtabang spiritually, emotionally, ilab na gyud financially aron nga sa ato abitong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo diha sa pinaagi nining pulpito sa kanginan. Ato hinumduman na nga kining ato abitawng pagmamalandong sa matag adlaw maabot bini sa dili lang ni siya diri sa probinsya sa Misamis Occidental, dili lang ni siya maabot dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kani usab maabot po ni siya diha usab sa probinsya sa Zamboanga del Sur, maabot po ni siya diha sa probinsya sa Lanao del Norte, apil na usab ang Lanao del Sur. Busa kini kung maka-tune in sila, makanungugid sila sa atong pagmalandong nining pulong sa Ginoo ug iladig masayran nga kita di ay anaa ditay ministry diha sa pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi diha sa atuang mga social media, ilabi na gayo diha sa atuang radio station ang DXDD, ang pulpito sa kahanginan. Busa salamat gyud kayo sa atuang mga benefactors sa ato usab nga naglanta karon sa FB page kani maabot gini siya sa tibuok kalibutan, no? Kani ato ang pagkumalandong karon maing buntag kaninyo kami po naghangyo o panawagan no sa tanan nga kana atong tabangan ang kani ba tong ato ang radio station ang GXDD. Anaa naman tayo mga benefactors nindot usab nga kamo usab nga nakadungog kada bitaw motabang especially diya sa financial aspect. Gamay ra kay nga tabang pero kung kana bitaw tapuon mudako naman na siya. Unya kanang inyo ang tabang nga ginagmay kung kana kinasing-kasing sure yun ko nga panalanginan yutas Ginoo. Kay palangga man sa Ginoo ang tawo nga mangyatagon. Busa sa tanan nga nakapaminaw karon. Nindot nga mutabang ta sa tuang DXDD diya sa tuang pulpito sa kahanginan. Ginagmay lang nga tabang pero dako na kay na siya ug makapalipay na kanamo ug sa tanan nga karabetong maabot nining ato ang tulumanon ag pamalandong sa kaning pulong sa Ginoo diha sa kanibitawng pulpito sa kahanginan. Ngayon ako usab nga pagtimbaya og birthday greetings, belated birthday, happy birthday, no? Belated ngadto sa kong classmate sa high school, si Daisy Marie Serino nga taga Kasusan diha sa lungsod sa Aluran. Classmate mi sa high school diha sa St. Matthew's High School ug iyang birthday adtong December 4 adlaw nga Miyerkules. Busa kang Daisy Marie Serino, belated happy birthday. Ako usab nga pagtimbaya o pag-greet usab pagsaludo
ngadto kang Reverend Father John Lee Cody Sarinas nga siya mao ang kuraparoko diya sa Holy Cross Parish diya sa Barangay Talaeron, Dakbayan sa Orqueta. Sanglit ni adtong iyabang priestly anniversary kagahapon mao ang priestly ordination anniversary ni Reverend Father John Lee Sarinas. Ikasiyam niya nga tuig kagahapon nga adlaw nga Huwebes, sanglit karon adlaw man nga Biyernes, busa kagahapon nagsaulog si Reverend Father John Lee Cody Sarinas iyang ikasiyam nga paghandom diya sa iyang or ikasiyam nga tuig sa iyang ordinasyon sa pagkapari. Busa kang Reverend Father John Lee Cody Sarinas nga mao ang kuraparoko sa Holy Cross Parish Talaeron, Dakbayan sa Orqueta, ug mausab ang liturgist sa Archdiocese nga maoy gitudlo sa tong Arsobispo nga maoy mahimong liturgist sa Archdiocese, Father Cody. Happy Presbyteral Ordination Anniversary kanimo karong adlaw. Kagahapon. Ako usab nga congratulations no sa successful nga nahitabo nga Advent Recollection sa tanan nga mga mintambong sa Advent Recollection nga nahitabo nitong adlaw nga Miyerkules, December 4 nga gipahigayon digto sa Bayfront Arena diya sa Dakbayan sa Oroqueta. Congratulations gyud sa tanan nga mintambong. Ilem na pod kang Reverend Father Jerry Orbos nga mao ang ato bitawng recollection master ang naghatag sa recollection. Special po nga congratulations sa tanan nga mga sakop sa parokya sa Holy Cross Parish Talaeron, Oroqueta City nga gipanguluhan silang butan, ambungan ug abtik kayo nga kuraparoko si Father Cody Sarinas sa pag-facilitate sa maong Advent Recollection. Sila magid ang nangunay, nag-facilitate niini, nag-andam sa venue, naghanay sa program, apil na po sa pagkaon busa. Congratulations kaninyo tungod kay nahimong successful gayud ang atuang Advent Recollection. Daghan ang nanambong, daghan usab ug nakatunan, apil na pod pipila pod kayo, pipila ka mga pari ang naadidto nga nakigduyog sa mga parokyano, nga nakigduyog sa katawhan sa Dios sa lokal nga simbahan sa Osamis aron sa pagpahigayon sa Advent Recollection. Busa sa tanan nganing tambong, congratulations sa tanan usab nganing facilitate ang Holy Cross Parish nga gipanguluhan ni Reverend Father John Lee Cody Sarinas. Congratulations. Kuan day pahibalo di ay nga karong adlaw no, December 6 taman karong Domingo, December 6, December 7 ugma Sabado, and then December 8 adlawng Domingo. Magpahigayon di ay og ika-18 nga Archdiocesan Youth Reloaded with Jesus. Usa man ni sa ka tinuig nga kalihukan sa atuang mga batan-on sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Busa sukod karong adlaw, taman karong Domingo magpahigayon sa ika-18 na nga kanabetong pagsaulog nining Archdiocesan Youth Reloaded with Jesus or AYR. Ang venue niini digto sa parokya ni San Nicolas de Tolentino diya sa lungsod sa Plaridel. Nya nindot kay slag tema, ang tema nila Abound in Joy, Christ is our hope. Timing kayo sa atong pagsaulog nining panahon sa Adbyento. Sanglit usa sa mga tema nga atuang gipamalundungan sa panahon sa Adbyento, mauman ang paglaom, hope. Unya ang hope mao man ni ang magdala nato nga mahimo kitang malipayon taliwala sa mga ato abitong gipang sagubang karon, taliwala sa ato mga sitwasyon nga naa kita karon. Ang paglaom mo'y maghimo natong malipayon kay kini nga paglaom magdala man nato diya sa kalipay ni Kristo. Usbon ko ha nga karong adlaw taman sa December 8 magpahigayon sa ika-18 nga Archdiocesan Youth Reloaded with Jesus ang atong mga batan-on dinhi sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis. Ang venue sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel. Nga ang kuraparoko sa maong parokya ug mausab ang Archdiocesan Youth Director wala lain kundi si Reverend Father Regidor Yeye Abalde. Busa atong iampo ni nga kalihukan sa atong mga batan-on nga hinaot unta mahimo kining magmalampuson, nga hinaot unta ang atong mga batan-on anaa sila makatunan o hinaot unta na kining ilang makatunan ila ang i-apply diha sa ilang kinabuhi nga sila unta mamahimo nga kanabitawng maayong anak sa Dios
maayong anak sa simbahan, ilabna gyud mahimo silang maayong anak sa ila ang mga ginikanan. Nga igsoon ko na ni Kristo, dining adlaw nga Biyernes, first Friday of the month, katapusan usab nga first Friday sa tuig sa 2024, ang ato ebanghelyo atong kutloon, sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya bibiya si Jesus ni adtong dapita. Ug samtang naglakaw siya, duha ka buta nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, anak ni David, kaluy-i intawon kami. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniyang duha ka buta ug nangutana siya kanila, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. Unya gihikap ni Jesus ang ilang mata ug giingnan sila, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Ug sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayud pagsugilon niini kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gisangyaw hinuon nila ang balita, mahitungod kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yuta. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko na ni Kristo, atong ebanghelyo karong adlaw, atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, unya kapitulo 9, versikulo 27 hangtod sa 31. Din atong nadungog nga si Jesus samtang naglakaw sila sa kuyog ang iyang mga tinun-an, anay duha ka buta nga ning singgit, Jesus anak ni David, kaluy intawon kami. Ang ilang tumong nga nung singgit sila nini tungod kay gusto silang makakita og balik. Nagtuo sila na sila maayo ni Jesus. Ug gumikan silang pagtuo, gihikap ni Jesus ang mga mata sa buta ug sila nakakita. Unya gipinahan sila ni Jesus nga dili ni isulti bisan kinsa, pero unsa gibuhat sa buta, ila noong gisangyaw ang maayong balita mahitungod kang Jesus ug unsa ang maayong balita nga sila naayo diha sa ilaang pagkabuta. Kinsay gaayo nila? Sa Jesus. Nini ito ebanghelyo mga igsoon, niining giayo ni Jesus ang duha ka buta sa dihang naglakaw sila. Adun ako'y duha ka punto nga gusto nga ipambit kaninyo karong adlaw nga Biyernes. Ito po kumalandong sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 9 unya versikulo 27 hangtod sa 31. Unsa man nga duha ka punto? Unang punto mga igsoon ko ni Kristo. Ang duha ka buta ila ang gi-acknowledge or ila ang giangkon nga sila buta. Ug sa ilang pag-angkon nga sila buta, sila nangayo sa kaluoy sa Dios. Usbon ko, ang mga buta giangkon nila ang ilaang pagkabuta. Ug sa dihang pag-angkon nila nga sila buta, nangayo sila diha sa kaluoy sa Dios. Nindot kay ning action sa mga buta. Nganuman kay kung wala pa nila gi-acknowledge or kung wala pa nila gi-recognize, wala pa nila gidawat nga sila buta, dili sila mangayo sa kaluoy sa Ginoo. Kung wala pa nila gidawat nga buta day mi, nga buta day sila, dili sila butawag kang Jesus, anak ni David, kaluy iintawon kami. Sa laktod nga paka-istorya mga igsoon, ang mga buta naayo sila, or the first step of healing, the first step of experiencing God's mercy is to acknowledge our illness. Usbon ko, aron day kita mamaayo, ang pinakaunang butang nga atong buhaton, atong i-acknowledge nga kita di ay ana ay apan, nga kita di ay mga masakiton, kita di ay mga makasasala. Pero kini nag-require ni siya og humility. Kay through humility, we see our own blindness. Madawat lang nato nga kita masakiton kung natin pagpaubos nga mudawat nga kita di ay naaingani. Unya, pinaagi lang po diha sa pagkamapaubusanon, kita makadawat diha sa panalangin o grasyas Ginoo. Busa, kini mga igsoon, sa ang mga buta, ilang gidawat nga sila di ay buta. They acknowledge, they recognize nga sila buta, busa nangayo sila sa grasyas Ginoo. Busa kaya ta usab, magbaton ta sa pagkamapaobsanon nga mudawat na kita masakiton, nga kita
nga kita makasasala, nga kita dili perpekto. O sa to pag-angko niini, moduol tas Ginoo, mangayo ta sa iyang grasya, mangayo ta sa iyang kaluoy. Sanglit ang mga buta, nangayo sila sa kaluoy sa Ginoo, ning tuo sila nga sila ayuhon ni Jesus, busa sila nakita pagbalik. Busa alikayan unta nato kani bitong gitawag nato pagka-arogante, pagka-hambugiro. Kaya bitong taong arogante bitaw nga, kaya bitong hambugiro kayo nga dili bitaw sila, nga bitong dili mo dawat ba nga kita naatay mga apan sa kinabuhi nga kita mga makasasala. No, dili unta ta mahimong arogante. Kayang pagka-arogante maghimo manatong mga buta nga mo acknowledge sa panalangin o kanibitong grasya sa Ginoo. Busa mga igsoon ko ni Kristo kana sama nga ang mga buta, they are humble enough to acknowledge that they are blind. Karon ang pangutana, kita pud ba? Humble, mapaobsanon ba pud ta nga kaning muangkon, mudawat, nga kita di ay masakiton, nga kita di ay makasasala, nga kita di ay buta usahay sa tong kinabuhi? O humble enough ba pud ta nga mangayo sa panalangin o grasya sa Dios? Ikaduhang punto mga igsoon. Sa introduction sa Ebanghelyo, giingon dito nga si Jesus ning biya niya adtong lugara. Ug sa pagbiya ni Jesus niya adtong lugara, ay ang na-encounter si Jesus sa mga buta. Usbon ko, ikaduhang punto, si Jesus ning biya sa introduction sa Ebanghelyo, si Jesus ning biya niya adtong lugara. Ug sa pagbiya ni Jesus ning lugara, iyang nakit-an or siya na-encounter siya sa mga buta. Ug didto nahitabo ang maong pag-ayo sa mga buta nga gi-acknowledge nila ang ilang pagkabuta o nangayo sila sa panalangin o grasya sa Ginoo. Kining pagbiya ni Jesus niadtong lugara nindot kayo. Nganuman. Kay kung wala pa si Jesus ni biya niadtong lugara, dili pod unta maayo tong buta. Kung wala ning biya si Jesus niadtong lugara, dili pod unta ma-encounter sa mga buta si Jesus. Sa mo ni, ang pagbiya ni Jesus ni adtong lugara, nagtudlo ka nato, kaya itong the art of letting go or the art of detachment. Tungod kay ang letting go or detachment, importante kayo. Yes, ato ang pagtubo. Kung kita mo let go or kung kita mo detach sa usa ka butang, kini siya significant, importante kayo. Diya sa ato ang pagtubo, isip tawo, pagtubo, isip lumulupyo diya sa kalibutan, o pagtubo usab isip mga anak sa Dios. For example, imagine, kung dili ka ka-let go sa imo ang pagka-elementary, kung dili ka mo detach sa imong kagulingon, sa imong pagka-elementary, dili mo ka mutubo. Ngano man? Kay dili mo ka maka-proceed sa high school kung mapabilin ka nga elementary. Nya kung high school na ka, nya kung dili po ka mo let go or mo detach sa imong kagulingon sa pagka-high school, well, dili po ka mutubo. Dili po ka kay dili makasulod sa college kay kanang bitong nagapos mo kay kasi imong pag-high school. So you see, the art of letting go or the art of detachment, imong i-detach imong kagulingon sa usa ka butang, importante kaayo tungod kay kini kabahin man diha sa pagtubo. Usbon ko, kung wala pa si Jesus ning biya ni adtong maong lugara, dili unta siya ma-encounter sa mga buta. Dili unta mamaayo ang mga buta kung si Jesus wala panimbiya ni adtong lugara. Well, katong lugara, mamanto ang katong balay bitaw sa usa sa mga leader sa sinagoga. Tungod kay kung atong basahon ang previous verses ni bitaw Ebanghelyo ni San Mateo, kay atong Ebanghelyo karon gikutlo man sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 9, versikulo 27 hangtod sa 31. Pero kung muatras tagamay, ato mang mabasa nga si Jesus didto siya sa balay sa usa sa mga leader sa sinagoga nga naman kay di ba giadto man siya sa usa sa mga leader sa sinagoga kay nagpakiliuy usab nga naman kay namatay man ang iyaang anak nga babaye. Unya iyang giadto si Jesus ug iyang inan nga bag-o lang gid namatay akong anak nga babaye, pero kung moadto ka sa balay basi mamaayo to siya, basi mabalik siya sa iyang nga ana siya kinabuhi. Busa giadto sa ni Jesus ug sa pag-adto ni Jesus adunay usa ka babaye nga nag-suffer og hemorrhage sa pipila ka tuig.
Unya, mingon ang katong babae nga kung makahikap lang ko sa kadibataong bistin Jesus, basi katulang sidsid sa bistin ni Jesus, maayo ako. O katong babae ning hikap na maayo siya. Nya man adto ning adto si Jesus sa balay sa lider sa sinagoga. O gito sa paghikap ni Jesus sa bata, ang bata na maayo, nabalik ang iyang kinabuhi. Nya gikan didto ning lakaw si Jesus, ning biya si Jesus. Unya ang sulod nga eksena mao na ning pag-ayo sa mga buta. So sa kanini nindot kayo. Si Jesus ning biya sa balay sa lider sa sinagoga, nag-ayo siya didto. Pero wala lang nagpundo sa Jesus didto. Ning biya pod si Jesus ug sa iyang pagbiya anaay nindot nga nahitabo unsa man ang mga buta na ayo. Usbon ko kini nagtudlo kanato kining the art of letting go, the art of detachment. Sa atong kinabuhi, sa atong pagtubo, naagi tay mga butang nga kinahanglang biyaan. Naagi tay mga practices, mga actions na kinahanglang biyaan. Naagi mga butang nga kinahanglan nga ato i-detach nato ang atong kagalingon. Well, wala nagpasabot nga kini sila. It's either wala nagpasabot nga kini sila dili mamaayo nato, pero kinahanglan tang mulet go tungod kay kung dili ta mulet go, dili pud ta mutubo isip mga anak sa Dios, isip tawo sa atong pagtubo. Atong dumdumon nga God's grace is dynamic, dili siya stagnant. So kaning the art of letting go, kani siya nag-correspond siya sa nature, sa grasya sa Ginoo nga dynamic, dili siya stagnant. Kabantay mo sa tubig, kung stagnant ang tubig, unsa may tabo sa kaning tubig nga stagnant? Baho, dayon hugaw, dayon puy-an og mga waya-waya, lamok, dengue na dayon. Kanang Dead Sea sa Holy Land, nganong nahimo mo siyang Dead Sea? Tungod kay wala man say outlet, pot pasabot nga sige ra siya dawat, wala si outlet, subot pasabot nga stagnant ang tubig. Tungod kay stagnant ang tubig, nahimo siyang patay. Bot pasabot nga walay mabuhi nga mga isda didto, gumikan sa iyang kaparat. So you see, the art of letting go, the art of detachment corresponds sa nature, sa grace sa Ginoo nga dynamic. Nya kung dili ta mo let go, kung dili ta mo detach sa usa ka butang, dili pud ta mutubo. Nguni, mga igsoon, sama nga si Jesus ning biya sa maong lugar. Sama nga si Jesus sa pagbiya niya sa usa ka lugar na maayong hitabo. Kita pud ba ka? Are we brave enough to detach ourselves from the things that although kani nga mga butang importante ug nindot, pero kinahanglan nato i-detach atong kaugalingon for a greater purpose nga mao ang atoang kanabitawong maturity, pagtubo na to. Are we brave enough to let go, to practice the art of letting go? Are we brave enough to detach ourselves from the things that we love for a noble purpose, nga mao ang pagtubo isip tawo? So duha ka punto. Unang punto, akong balikon kaganina, nga are we brave enough to acknowledge, to recognize nga kita masakiton, nga kita buta, sa itong pag-acknowledge nga kita masakiton, sa itong pag-acknowledge nga kita buta, mangayo ta sa grasya sa Ginoo. Kaduha, are we brave enough to practice the art of letting go? Are we brave enough to let go? Are we brave enough to detach ourselves from the things that hinder us in becoming maayong tao? Igsuon, acknowledge that we are weak, recognize that we need God's grace, and then let go of the things, detach ourselves from the things nga nagpugong kanato aron kita mutubo. Kining duha ka punto mo atong makutlo diha sa atong ebanghelyo karong adlaw. May igsoon din nila kutob sa akong pagmamalandong. Dili nato kalimtan nga ang pulong sa Ginoo kinahanglan natong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan gyud kayo ang tawo nga maningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og maayong bunga. Igsuon, ugma na usab makita na pud ta dinhi sa atong pulpito sa kahanginan. Magdungan ta pamalandong
sa pulong sa Ginoo. Sanglit ang pulong sa Ginoo, mauman ang maghatag kanato kusog aron kita makapadayon sa atong panaw dinhi sa kalibutan, ang panaw sa paglaom. Uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.